Gikanselar sa Commission on Elections kon COMELEC ang unta special elections karong umaabot Disyembre 9 alang sa posisyon nga congressman sa 3rd District sa probinsya sa Negros Oriental. Kini subay sa Resolution number 154 nga naglatid sa pagpangayo og reconsideration sa House of Representatives ngadto sa COMELEC mahitungod sa pagpahigayon og special election. Ang mga rason lakip na ang pagdaog sa mga kandidato sa bag-o lang natapos nga barangay ug SK elections nga adunay pending disqualification cases. Padayon pasab ang pagkwestiyon ni former Representative Arnolfo Teves Jr. mahitungod sa pagpalagpot kaniya sa pwesto. Gani ni file na si Teves og petisyon aron matuki sa Supreme Court ang desisyon sa House of Representatives. Hinungdan nga ang pagpahigayon ng special election sa Negros Oriental posibleng makadala og kagubot dili lamang sa maong distrito, lakip na pud sa mga kasikbit nga probinsya niini. To suspend all preparations and all activities in connection with the special elections for the 3rd Legislative District. Will they move it to a specific date? That is yet to be determined. Rest assured that the legislative intent of the Congress also is to have an honest, orderly, and peaceful elections for Negros Oriental 3rd Legislative District. Sa laing bahin, niduso og election protest si Manny Pipito, usa sa mga nidagan isip barangay captain sa Barangay Mabini, siyudad sa Sugbo, batok sa incumbent barangay captain nga si Richard Adolfo. Si Adolfo nakakuha og 881 votes ug si Pipito 879. Nagpakita nga tungod lamang sa duha ka boto, na-re-elect si Adolfo ug mipildi kang Pipito. Tuyo nga magpa-recount si Pipito human nga makadungog sa testimonya sa pipila ka mga watchers nga adunay 3 ka balota diin nabutang sa first councilor ang iyang pangalan. Feel niya nga ni Manny nga naanay nga naata toy baluta nga dapat ikwinta sa iya or ma-considered nga stray sa bika. So gusto niya nga ipunog usab ang baluta. Jurisdiction nga ang tawag na election protest dapat i-file na dito sa municipal trial court para dito sila maoy ilang kwintahon. Ganahan siya nga ang katong nabutang sa iyang pangalan as first councilor ma-consider niya nga iyaha. Kinsa to'y agrabyado, kinsa to'y interesado, siya gimugasto. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.